The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Amos 8:11 says, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21, and it said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. Sa dili pa kita magpadayon sa atong tuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong andam sa itong kaugalingon, ingon nga mga magtotoo kang Ginoong Jesucristo, kita gimanduan. Nga kung kita magtuon sa pulong sa Dios, sa dili pa kita magatuon, kinahanglan susihon ta ang tagsa-tagsa nato kakalag kung naapabay tinir diha nga mga sala baso na una sa dila, sala ba nga sa buhat, kini mahimong babag. This becomes a stumbling block sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ang ministry sa Holy Spirit cannot function, dili makalihok kung napakita gitinir ka mga sala. Busa mando sa Dios nga ato kanang hinganlan, ato kanang admitihan nga atong nahimo kanaog, ato isugid ngadto sa iyang atubangan, diretso ngadto sa Dios nga Amahan. Kaya ang pulong sa Dios diya sa 1 John 1:9 nagaingon man, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, andam ka na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, human ni mubuhata ka na. O galang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, dapit ka nga
imong gamiton kanang imong free will, imong kaugaling kabuton paghimo og labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoo Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Diha sa John 14:6 siya nagaingon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Og diha sa John 3:3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, sa hilom, mag-ampo kita, agig pangandam sa itong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Sa imong pagdala ka namo, mag-usab din dapita. Aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos. Ngayon mo pa kaming ipabuhi ang tuning hiyuna. Kini ilhanan nga ikaw nagalihok pang imong plano sa among kinabuhi. Musa, imo kaming gidala din karon tumikan lamang sa imong kaluoy, gugma, kortesiya og sa imong grasya. Dili kami takos niini. Musa, nagampo kami o Diyos, nga imo kaming giyahan pinagi sa pagahong Espiritu Santo kanamo, makapadayon kami nining among intake of your precious word. So, salamat o Diyos nining among Bible study through the YouTube, ubos nining Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami sa among pagpadayon karong buntag o adlaw nga aron kami matudluan pa, matinawan pagdugang mga kamatuoran. Kayong tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, good day everybody. Mayong adlaw kaninyong mga higala nga nagasubay, nagasunod ng atong Bible study through the YouTube, o kaninyo mga kaigsuonan diha kang Ginoong Jesucristo niya nasam kita. Okay? Nagadupot tuod kita ni ining atong tunanan, taon-taon na gyud nato ning giduputan. The Doctrine of Divine Guidance. Ang Dios nun nga paggiya, pag-agak, pagtultol kanato nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon, mga luwas. Okay? So, alang kanimo tuod, dili pa magtotoo. If you are an unbeliever, nagpaminaw ning atong Bible study, just have an open mind. Pagbaton og bukas ka pangunahuna, kay maora ka ng paghihang ikaw matudluan sa kamatuoran. Kung ikaw nagpangita gayon sa kamatuoran, mo ni atong gipangtun-an ang kamatuoran sa pulong sa Dios. Okay? So, okay, ato na ning duputan karon ng atong tunanan, the Doctrine of Divine Guidance, o ato nang na silsil gyud ay hope diha sa imong limpatakan, sa imong kalag diha nga ang matag usa ka tawo nga nakadawat, nakahimo og desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas, kana siyang tawhana luwas na, ug nahimo diha siya nga personal nga representative sa anak sa Dios. Okay? O gitawag na siya nga embahador alang kang Ginoong Jesucristo, ambassador for Christ, a witness, a priest, a believer, magtotoo, Kristohanon. But whatever the title, ang kamatuoran klaro kayo, tataw nga, just as the Lord Jesus Christ represents every believer at the right hand of the Father, so, ang matag Kristohanon, matag magtotoo, nagrepresentar sa anak sa Dios dinhi sa yuta. Okay? So, aron nga sa ingon niya na siya maka-representar sa anak sa Dios sa epektibo nga paagi, ang matag usa nga
na nga tao na pag-usab, everyone who is born again, gikinahanglan nga siya giyahan sa Dios. So, niining bahina, ana kitay gibarugan nga saad kini diha sa Isaiah 58:11. Isaias 58:11. And the Lord will continually guide you and satisfy your desire in scorched places, and give strength to your bones, and you will be like a watered garden, and like a spring of water whose waters do not fail. Okay? Now, kining atong hilisgutan bahin sa divine guidance, doktrina kini of determining the will of God alang sa atong kinabuhi. O ato namang gihisgutan kining pulong nga original Greek word nga thelema, nga kining pulong thelema gigamit kini with reference to God's will alang sa magtotoo. O kini nagahisgot usab sa tuyo o plano nga gidisenyo sa Dios alang sa matag magtotoo. O kini iyang gidisenyo sa kaniadto wala pang tanan in eternity past. O ato na sang gisgutan nga one of the greatest dilemmas any believer faces is unsaon man kuno niya pagkasayod o pagkaila, pagkahibaw sa kabubuton sa Dios. How can I be guided by Him? O unsa man ang kabubuton sa Dios alang kanako kung bahin ng mga krisis, mga pagsuway, mga pag-antos, mga mga disaster or difficulty or problem I face unsa man. Now, bitaw na diha sa Efeso 5:17 nagaingon kay sa tibuok bala ang kasulatan throughout Scripture, ang mga magtotoo are continually exhorted to know the will of God. Kaya ang Efeso 5:17 nagaingon man, so then do not be foolish, but understand what the will of the Lord is. Kaya ang usa ka magtotoo nga way alamag, nga namang wa man siya alamag, wa man siya gana, wa man siya kainit, wa siya kaikag, wa siya gugma sa pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, gitawag siya sa pulong sa Dios nga usa ka buang. Utay mo niya na, kaya mo magyunigi ingon diha sa Efeso 5:17. So then, do not be foolish, but understand what the will of the Lord is. Kaya, kung balikon nga, a Christian who does not know God's will because of his being negative to it, negative to the study of the Word of God, he is declared to be a fool. One of the most detrimental failures sa panginabuhing Kristuhanon mo ang lack of wisdom or understanding. Now, kaya ito namang nasairan nga, ang divine guidance, ang Diyos nun nga pag-agak, pagtultol, mao kini ang communication of divine will. Pinaagi sa Diyos nun nga pagpadayag nga mao diha sa pulong sa Diyos. Divine revelation. Busa, it should be obvious that ang divine guidance must be based upon the Bible itself. Kaya ang pulong sa Diyos mao man lagi ang huna-huna ni Kristo. 1 Corinto 2:16. For who has known the mind, the thinking of the Lord, that He should instruct him? But we have the mind, thinking of Christ. So, karong panahon na, the only way to know positively what the will of God is for our life is to hear and understand Bible doctrine. You see? Kaya diyan sa Roma 8:14, gi-introduce kita nga to sa Espiritu Santo in relationship to guidance. Kaya diyan sa Roma 8:14 po nagaingon, for all who are being led by the Spirit of God, these are sons of God. You see? Now, timan ini,
Why Diyos nun nga pag-agak apart from knowing the Word of God? Ang malikon. There is no divine guidance apart from knowing the Word of God o ang being controlled by the ministry of God the Holy Spirit. Together, kining maong mga sinugdanan, these basics sa espirituano nga pagkinabuhi mo, kini ang nagapurma, pahimutang sa cornerstone alang sa tulo ka mga mandates sa Diyos nung pag-agak nga atong pagatunan as we go along. Okay? Na ay mga mandates of divine guidance. Okay. Okay ka. Nahinom ka ba niya atong gisgutan? Kini paglabas na pud ni sa atong paramduman, ha? So ako nang giingon nimo basin pulaan na ka sa pagbalik-balik na to sa mga punto din sa doktrina. Wa tayo mahimo mao man niyang paagi sa method of inculcation, pagsilsil. Okay, review. Niya kita sa unsang panahon. Okay, bahin kini sa atong tunanan karon. Unsa mang panahon nga niya kita karon. Church age, panahon sa simbahan. Okay? Ato ning susihon, sutaon, ukit-ukiton, o atong tipik-tipikon. I hope modawat ka na yung mga Binisaya. Murag mga karaan lang ng mga Binisaya, no? Okay lang. Now, kining panahon sa simbahan, doon na sad siya ay lain pang mga ngaan. Other names for the church age, usa niini nga kini gitawag og mystery age. Okay? Unsa may mystery age? Tinago, mo ba? Mystery man. Okay, butang lang nato sa Binisaya nga tinago. Tinaguan? I don't know unsay imong paghubad niya na. Basta mystery age ang laingan sa niining panahon sa simbahan. Gawas pa niini, kini ang panahon sa angay-angay nga mga pribilehiyo o angay-angay nga mga oportunidad. Sa in English, age of equal privileges and equal opportunities. Okay? Gawas pa din ay katulo nga ngan, mga laing ngan, ining panahon simbahan mo, age of apostasy. At rin duputan ng mong doktrina. Apostasy. Apostasia. Okay. So, ato rin tukiyo, no? Niningat dawa. Ang in English, apostasy. Binisaya, apostasia. Paminaw maayo nini. Kay may nung danon pag-ayo kini. Nga niya kita nini nga itong puyan karong panahon. I mean, we are living in this age. Okay. Kining pulong nga apostasia. Of course, this is the transliteration of the English, which is apostasy. O kung ato ibalik kini sa original nga mga nga pulong sa apostasy, apostasia. Okay? Apostasia, ato nalang nagibinse apostasia. Apan ang original yung Grigong pulong mao ang duha ka mga pulong, apo o stasia. Ang apo, ang pasabot ning apo, sa in English, away from, departing from, nahilayo, gikan sa. Okay? Mao na ibig saya. Og ang pulong nga stasia. Kining stasia, sa in English, stand, pagbarog. Sa ito pa, kung natong hubaron kini sa in English, standing away from. Standing, departing from. Og binisayon na to, ang pagbarog nga nagpahilayo gikan sa.
Mao ba na Bisaya? I hope mo dawat kaniya na. Okay. Unas tanan. Unsa man gyud definition o kahulugan ning pulong apostasiya? Mao ni atong susihon. Ikaduha, unsa may sinugdanan o ingnon ta origin nining apostasiya? Ikatulo, ang sinugdanang kasaysayan o historic origin sa pag-alsa sa mga manulunda o gitawag nato sa English kini doctrinal term angelic revolt or angelic conflict nga nakigbatok sila sa Dios. Pag-alsa ba sa mga manulunda, angelic revolt against God. Uban sa pipila ka mga detalye bahin o nahilambigit niya na nga hitabo. Mao na ikatulo. Ikaupat, ang sinugdanang kasaysayan sa nahitabo nga apostasiya sa kaliwatan sa tao gumikan sa pagsupil nila ni Adan ug ni Eva, itong unang ginikanan sa ginadili sa Dios nga bunga sa kahoy sa pagilas maayo og sa dautan nga misangpot sa ilang pagkalaglag, man's fallen condition na sa Genesis Kapitulo 3. Ang ikalima nga punto, ang apostasiya sa usa ka dili magtotoo, the apostasy of the unbeliever with its two distinct but interrelated aspects. Una sa tanan, ang apostasiya sa dili magtotoo ngadto sa pagmatngon niya nga ana ay Dios. The unbeliever's apostasy toward God consciousness. O kini ana mabasa diha sa Roma 1:18-28. Ingon man diha sa Salmo 19:1-6. And we saw an aspect niini diha sa mga buhat 17:22-24. Karon, ang ikaduhang aspeto, the second aspect nga ingnon ta interrelated aspects, mao ang apostasiya sa dili magtotoo of the unbeliever. Kinsa negatibo siyang pagtagad ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. He is negative towards the gospel, to the good news of salvation. Ug mao kanay gisaysay diha sa mga buhat, Kapitulo 17, versikulo 22 ngadto sa 34. Karon, dinhi sa 2 Tesalonica, Kapitulo 2. Ani ay maingon tang dili kasagarang bahin sa epistles. Nga diin ang kadaghanang bahin ini nga mga pagpanagna prophetic nga nagahisgot kini sa giingon nga man of sin, ang Antichrist sa ulahing mga adlaw sa panahon sa mga Hudiyo. So, diha sa bersikulo 1 sa 2 Tesalonica Kapitulo 2, ang in English nga version niini nagkanayon og, we beseech you or encourage you, brother, fellow members of the family of God. These believers in the church of Thessalonica, where Apostle Paul, spent 3 weeks. Siya iyang ipanguluhan ang dozens of them sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Og dayag na lang ang pagkalagot sa mga Hudiyo tungod niini. Nangalagot sila, nga suko sila. Ang labihang pagka-negatibo sa mga Hudiyo, mo ni nakaingon. Negatibo ngadto sa ilang sinaguga dito sa siyudad sa Thessalonica, labihan sa pagkabangis. So savage, ug labihan sa pagkapintas ug kasalbahis nga buot nilang patyon si Pablo. Okay? Nasunod niya, sundag ni. Busa, ang mga magtutuo dito sa simbahan sa Thessalonica, mipada kang Pablo ngadto sa
habagatang dapit gipadto siya sa Bria apan bidangat ra siya didto sa Athens nga diin sa gisaysa sa libros mga buhat, Book of Acts, ingon nga background sa pagsuwat ni Pablo nining duha ka epistola didto sa Tesalonica. Now, diha sa 1 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 16 ngadto 17, siya maingon nga among gipaningkamutan sa makadaghang higayon sa pagbalik sa Tesalonica apan wa mahitabo sanglit ang paagi nga gamiton ang negatibong kabubuton sa mga Hudiyo nga dili magtotoo. They could have murdered Paul kung haibalik pa siya ditong mao nga syudad o mo kadtong paagi ni Satanas agig babag o pagdaot niya sa geographical will ni Apostol Pablo. Ug mao nga katong hitabua usa na ka pagmatngon o pag-ila sa mga kaliwatan sa tao bahin sa malipatong mga paagi ni Satanas nga iyang babagan kitang mga magtotoo. Kini iyang pagabuhaton ngadto sa mga kaliwatan sa tao nga mga negatibo ug diining bahina ang mga Hudiyo nga dili magtotoo. They were producing this environment o kahimtangan dito sa siyudad sa Tesalonica, ang siyudad nga dili pa makaadto si Pablo aron unta makatudlo pa siya dugang mga doktrina dito sa simbahan sa Tesalonica. So, unsa iyang gihimo? Iyang gisulat kining duha ka mga epistola sa distansya ng mga 6 ka buwan, 6 months. Apan mientras tanto, dinhay mikalat nga mini nga mga kasayuran, fake news. Okay? Bahin sa tukmang higayon sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo ug bahin sa higayon sa pagsakgaw, rapture of the church, ug kining maong false information, false kanang fake news lagi, miabot sa pagkasayod ni Pablo ug busa ang Dios Espiritu Santo mihimog paggiya kang Pablo nga iyang isuwat bahin ini dito sa iyang tulo ka mga chapters sa ikaduhang epistola, pipila ka mga detalye sa mga panghitabo bahin sa Antichrist, ingon man ang mga higayon nga kini siya mitungha. So, sa bersikulo 1, miingon ni siya, I beseech you, brother, by the coming of our Lord Jesus Christ, and by our gathering together unto Him. Usa ka paghisgot bahin sa pagsakgaw sa simbahan nga kini it's covered in 1 Thessalonians chapter 4 verses 16 and 17. The Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, ang trumpita sa Diyos, and the dead in Christ shall rise first. Ang mga nangamatay o una, mao sila ang una og pagsaka will rise first. And that we who are alive and remain, kita nga buhi niya ng panahona, shall be caught up together with them. Magadungan na. Huwaton ta nila, magadungan na ta nga mga buhi, uban kanila in the clouds, to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Now, kining panahon sa simbahan, the church age, misugod ka sa, well, naibaw kung makatubag ka na adlaw sa Pentecostes, the day of Pentecost. Okay? Tuig kadto nga 30 Anno Domini, 30 AD. Niyantong tuig 70 Anno Domini o AD. Buwan kadto sa Agosto.
nahitabo ang pagkaguba sa syudad sa Jerusalem. Og kadtong hitabua was considered as a major event, dakong hitabo sa Palestina. Apan sa tuig 30 AD, ang Israel ingon nga nasod, gihikling na nining higayuna isip punduhanan sa mga doktrina og paagi sa Dios sa pagsangyaw, evangelistic mechanism. Sanglit yan ang adlaw sa Pentecostes, adunay bag-ong hugpong sa katawhan nga namugna. Okay? Ug ang maong hugpong mao ang gitawag og simbahan. Kita sakop niini. Ang lawas ni Kristo nga gilangkuban sa mga magtotoo, made up of believers, mahintil masya o mahudiyo. O kining hugpunga sa pundok sa mga katawhan, talagsaon nga matang. Unique. And this is in the entire, in the calorie period, tali sa kan-umag-siyam, 69th, ug sa ikakapituan, 70th weeks, nga simana sa Daniel 9:24-27. Og of course, aniya naman ta karon sa ikaduha ka libo kapin sa katuigan ning panahon sa simbahan, ug ang terminating event sa church age mo kadtong bag-o ko lagi quote ko kabahin sa pagsakgaw simbahan. Ang Ginoo mo abot na. Og kini hitubuha giingon nga imminent o mudangat gyud mo kanibot pasabot nga imminent kini sa simbahan, dili imminent ngadto sa Ginoo, sanglit tukma man gyud ang iyang pagkahibaw niining hitabuha. Kay ngano? Tungod kay ang iyang pagka-omnisciente nasayod man sa tanang hitabo, tanang kahitabuan o panghitabo. Now ang mga anghel o manulunda, wagan ni kini sila mahibaw kung kanus akin ang hitabo ang mahitabo. O busa ang mga magtutuo, labaw ng wa mahibaw anus agud mo dangat o mahitabo kining maong pagsakgaw simbahan. Nobody knows. Okay? Apan na may nung danon mao, nga dili importanteng mahibawan sa mga magtutuo kung kanus agud ang hitabua moabot, sanglit na sayod mantang mga magtutuo nga mahitabo gyud kini ug nga makaandam kita sa di pa kini mahitabo. Sabot ka? And with regards to this, bahay nini, anay duha ka pamaagi, two mechanisms of preparation alang sa atong kahimtang na unya dito sa eternidad, in the eternal state. Ang una niini, of course, mao ang pagdawat kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas. Mao ka na ang paagi. Aron ang usa ka dili magtotoo, an unbeliever, makaandam alang sa eternal state. Sanglit sa madugay o sa madali, kitang tanan muadto naman sa eternidad. Kasabot ka? Ug actually, anian naman gani kita karon sa eternal state. Huwag kakaibaw niya na. Niya na kita karon sa eternal state. Kay kinigong atong panahon karon is just a real small segment out of eternity. Do you know that? Naibaw ka ba niya na? It's just a real small segment out of eternity. Sa diyang gibuhat kita, gibalhin na kitang daan ngadto sa eternidad. O nga aniya lang kita ning panahon nasud sa kalim-an o sa usa ka gatos bakahigayon nga paglibot sa adlaw o human niya na out we go to eternity. Correct? Ang bugtong paagi, the only way alang sa usa ka di magtotoo sa pagpangandam alang sa eternidad, dili ang iyang pagdawat kang Kristo ingon nga manluluwas. Sanglit ang alternatibo, the alternative is to reject. Okay? Kung balikon,
the only way alang sa usa ka dili magtotoo sa pagpangandam alang sa eternidad mao ang iyang pagdawat lamang kang Kristo ingon nga manluluwas. Mao ra na ang iyang pagabuhaton. Sanglit ang alternatibo lagi the alternative is to reject. Pagsalikway niya kang Kristo ingon nga manluluwas. Ug ang iyang paghidangat sa panginabuhing hinukman na og sa iya ng pag-spend eternity nga sunugon dito sa linaw sa kalayo. Apan technically inikamatay sa unbeliever. Ang iyang kalag moadto sa torments, kasakitan sa Binisaya. Sa kalit 1 second ang kapaspas after he dies. Human gyud pagkabugto siyang ginhawa ug mo kana ang dapit kana bang ginganlan og torments mo kana ang dapit nga inunta warming up spot painit-init alang sa kaduhang paghukom second resurrection ang iyang pagbalhin na ngadto sa dakong puting trono sa paghukom great white throne judgment nga naa nato mabasa sa pinadayag 20 11 ngadto 15 ug diha sa great white throne judgment pakitaon siya ug ipasundaya ngadto kaniya ang iyang pagsalikway kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas nga mao kadto ang sala nga dili mapasaylo, the unpardonable sin he has committed. Nga atong masayran kining maong matang sala diha sa Mateo 12:31 at 32. Unsa gisulti diha? Okay. Atong i-quote kining Mateo 12:31 ug 32. And I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Na, mao nay unpardonable sin. Sala nga dili na mapasaylo. So, ang katarungan ngano na ay mga tao, the reason why people spend eternity in the lake of fire is because they rejected Christ as Savior. That's the unpardonable sin. Mao kanay sala nga di na mapasaylo. Kasabot ka? Sabta kini. Kung ikaw dili magtutuo, mao kini. Ug busa ang ngalan sa dili magtutuo, dili makitang nahisulat dito sa basahon sa kinabuhi in the Lamb's Book of Eternal Life nga atong gisgutan di padugay ni pipila ka adlawng labay ug busa gikan didto sa great white throne judgment ang dili magtutuo itambog na dito sa linaw sa kalayo to share the judgment of the devil and his angels maginganlaw og mga demonyo burning in the blackness of darkness in maximum pain. Kinapaitang kasakit ug pagkasakit, torture ug kanang kahimtanga hangtod nas kang turan suma pa kana sa Revelation 14:9 to 11 nga nagaingon sa in English og the smoke of their burning ascends forever and ever. They have no rest, day or night. It's going to be so horrible, labihan ka ng pagkamakalilisang. Jude, si Judas, dito ng Iscariote, Jude describes it this way. They are in the blackness of darkness forever. Ana ay panag-ago, there will be weeping and gnashing of teeth, pagkagot sa mga ngipon. Sa in English,
There's going to be biting of teeth to attempt to assuage the pain. Aron pagpaminos kunos kasakit. Na mo nagiingon og they're going to have an eternal lockjaw. Diya mo na. Og niya pa. Why bisag kinsang makahimo sa tabang kanila? Wala. Og mag-aago kini sila sa pag-agwantas ka grabe sa kasakit. Anaa pagyud sila sa pag-anto sa hingpit nga kamingaw, total loneliness ug total depression. Kaya man kini sila wa man sila Kristo sa ilang kinabuhi. There's no Christ in their life. Wa kini sila paglaom. They're hopeless. Wa kini sila kinabuhing dayon. No eternal life. Ug ilang gisalikway ang gugma sa Dios. Sa pagsalikway nila kang Ginoong Kristo, ilang gisalikway ang gugma sa Dios, ilang gisalikway ang grasya sa Dios. At the point of the cross, sa di madugay, ilan ang atubangon ang pagkamatarong ug ang hustisya sa Dios in the eternal state. Sharing, muambit na kini sila sa paghukom sa yawa ug sa iyang mga demonyo. Suma sa Juan 16:11, Mateo 25:41 ug pinadayag 20 versikulo 10. Kung balikon, John 16:11, Matthew 25:41, and Revelation 20:10. Ug busa ang paagi nga ang usa ka di magtotoo makaandam siyang kaugalingon alang sa eternal state is for him, paminaw, is for him to receive, to believe in the Lord Jesus Christ as his Savior. Ug way laing paagi sa pag-andam, gawas lamang ni anang paagi ha. Sabtag yun na. Ug ang worst way for a member of the human race to die, ang kinagrabihang paagi sa pagkamatay ni bisang kinsang sakop sa kaliwatan sa tao, maong pagkamatay ingon nga di magtotoo. To die as an unbeliever. There's no worst way to die than that. Adunay duha ka matang sa mga tao ni kalibutan na ibaw ka na. Not female or male. That's true when it comes to gender differentiation. Apan doon lalay duha ka klaseng mga tao from the standpoint of the spiritual condition. And that is ang magtotoo o ang dili magtotoo. Believer and unbeliever. O ang kinagrabihang matang, paminaw, ang kinagrabihang matang for any member of the human race to die is not to die having his head cut off, lungguas liog, dili. Dili ang pagkamatay nga maligsag pison, dili. Dili ang pagkamatay gumikan sa cancer, gumikan sa grabing disgrasya, kundi ang paminaw, ang pagkamatay as an unbeliever, ingon nga dili magtotoo. Og nibaw ka ba ngano? You know why? Tungod kay ang resulta niya ng kamatayon sa usa ka di magtotoo, maong pag-antos nga walay pagkatapos. Eternal suffering. Torments. Great white throne judgment. Ug dayon ang linaw sa kalayo. Mao kanay abutan. Mao kanay dangatan. O destino sa usa ka di magtotoo. Ug wa kanay pagkatapos. Di na mahuman, di na matapos. Hangtod na kana sa kahangturan ad infinitum. Forever and ever and ever and ever and ever and ever and ever. Way kaumanan na. Inuktukir ko na. Therefore, the worst way to die is to die as an unbeliever. Usta? Now, there are two ways for believers to depart from this life. One, pinagi sa iyang pagtuman by having executed the will of God, and hence, iyang gituman ang divine viewpoint purpose for his life. Ang tuyo o kabubuton sa Diyos iyang kinabuhi. Din sa phase 2, sa plano sa Diyos.
Segundo Timoteo 4, 7 ug 8. Nga diin si Pablo nagaingon og, I have finished my race course. I have guarded the faith. Henceforth, there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day. Yan ang adlaw. And not to me only, but unto all them also that love is appearing. Na. Apan kini si Pablo, he got distracted nga it cost him 4 ka tuig out of his life. Tungod kay napadpad man ni siya sa sayop nga dapit for all the right reasons, namely dito sa Jerusalem. Kay gumikan sa kainit sa iyang tinguha nga maluwas unta ang mga Hudiyo. Kay kasagaran kung mga magtutuo in apostasy will wind up musangko lang yun in a wrong place for all the wrong reasons, for all evil sa ilang kinabuhi. Now, bahin ni Pablo, in Paul's case, opposite ng iya. He overrode the will of God. Ang gitawag og geographical will of God alang siyang kinabuhi. Ug miadto gyud kini siya sa Jerusalem. Bisan og buot sa Dios nga first of all gimanduan gyud kini siya sa pag-adto sa kasadpang dapit sa Espanya, west of Spain. Eventually he wound up ditong dapita ug mihimo siya dito pagminister so sa kapid-an katuig. Og secondly, on his way paingon sa Jerusalem, giatagan kini siya maingon tang threefold warning. Ayaw adto dito. You're gonna lose your freedom. Apan he overrode it, ug miadto gyud kini siya dito. So, he wound up in the wrong place. Nahigawas. Outside na siya sa giingon ta geographical will of God for the right reason. Buot lagi niya kuno maluwas unta mga Hudiyo. Apan dili man kang Pablo kadto nga ministry nga moadto siya dito sa mga Hudiyo. Apostol siya sa mga Hintil. He was the apostle to the Gentiles. Ug samtang dito siya sa Jerusalem, walang kay wa niya sangyawi bisag usa lang ka Hudiyo. Hapit na gidunta siya mamatay. He was almost murdered. Busa sa dihang nadiskubrihan sa iyang pag-umangkong lalaki bahin sa planos pagpatay kaniya, iya kinagisultihan ang kapitan sa tigbantay o gwardiya o kinis Pablo gida sa huge military guard, ang cavalry paingon ngadto sa Caesarea o gibilanggo siya dito sungod sa 2 ka tuig. Ang pagkahuman sa 2 ka tuig niyang pagbilanggo dito, gibalik kini siya sa Jerusalem nga it should have been a death sentence. Nga di na gitawag og kangaroo court sa mga pangulo sa relihiyon dito sa Jerusalem. Gigamit ni Pablo ang iyang pagka-Roman citizen o siyang final authority nga maong pag-apilar kang Caesar nga maunta kini siya mo handle sa iyang kaso. Ug may hinungdan nga ubos sa balaod sa Roma under the Roman law, gitugutan kini siya nga makaapilar kang Caesar. Ubos sa gilulan kini siya gikan sa Caesarea paingon sa Roma, unya din natoy pagkalunod. There was a shipwreck dito sa Malta. Ug nahidangat ra gyud siya sa kahulahian dito sa Roma, ubos sa house arrest. Og toward the end of that period of time, mitunga kining 5 ka mga prison epistles. Og siya miingon diha sa Hebreanon 13, pray for us because the Roman policy mao nga if you're getting toward the end of this 2-year period human sa kawaluan kat buwan, 18 months, musugod kini silang timbang-timbang kung nabay posibilidad nga mutungha ang mga magsusumbong, mga accusers.
ug ang mga Hudiyo wa may tinguha nga motunga dito sa Roma aron sa pag kiha ni Pablo tungod niya itong quote religious charges, end of quote. Gigamit niya ng maong terminolohiya moingon unta kini si Caesar og unsa man ning inyong gibuhat nako, pahawa mo. Pangsipaon unta ni sila gikan sa hukmanan. Si Pablo nasayod ni iniingon man ang mga Pariseo ug way mipakita dito sa Jerusalem. So miingon siya, pagampo mo kay naay kahigayunan nga buhian ko sa di na madugay. Ug busa toward the end niya itong gidugayon nga 2 ka tuig, 2 years, iyang isuwat kining 5 ka prison epistles nga usa na niini mao ang Hebrewanon. Ug sa dihang gibuhian na siya, miadto kini siya sa Espanya. Apan nawagtang ang 4 ka tuig sa iyang kinabuhi. He did everything he could pinagi sa iyang pagsangyaw by way of evangelizing. Samtang dito siya sa Caesarea, sud sa 2 ka tuig. Ug sa dito siya sa Roma, nagtudlo siya sa pulong sa Dios ubos sa house arrest. Bisan usa kadto ka restricted ministry. Apan nakapadayon siya sa pagbuhat niini. Apan he recovered from it ug mituman siya sa pag-execute sa kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang giingon ta og operational will nga mosangpot ngadto sa functional and geographical will of God sa iyang kinabuhi. Ug may hinungdan nga iyang natuman ang Dios nung katuyuan siyang kinabuhi. The divine viewpoint purpose of his life. Now to recall, agig labas sa atong panumduman sa ato nang itun-an ingon nga mga doctrinal believers. Oh, by the way, kitang mga nagtuon niini, kung ikaw nagasunod na ning atong Bible study through the YouTube, doctrinal ang atong matang sa pagtuon. Okay? But pasabot, nga gibasihan lamang kini sa pulong sa Dios kay tanan natong gipangisgutan. Okay? So ikaw nga nagpaminaw niini, Kristohanon, og nagasunod na gyud, nagasubay na gyud nini atong adlaw nga pagtuon niini, you are considered doctrinal believers. Okay? So to recall sa ato nang gitun-an, ingon nga mga doctrinal believers, adunay 3 ka kategorya sa kabubuton sa Dios. Ang una, okay, are you ready sa imong notes? Ang una nini gitawag og operational will of God. Mao kini gitawag og faith rest life. Kinabuhi o matang sa panginabuhi nga may pagtuo og nagadala og pahulay. Faith rest life. Now, ang magtutuo nga na nag-iya og divine viewpoint mental attitude, karon anaa na siya sa bahin siyang kinabuhi nga diin makahimo na siya sa paghimog husto, tukma, ug mayong matang sa desisyon. Right and good decisions. He is in a position now of making right and good decisions. Na nag-iya na siya excuse me, na nag-iya na kini siya gahom sa paghimog mga maayong desisyon. He has the capacity. Ingon man anaa na siya doctrinal nga kalig-on excuse me, doctrinal nga kalig-on, doctrinal courage to make good decisions. O kini siyang magtutuo ha, nagakinabuhi na o kinabuhi nga kahimot-an na sa Dios. He lives his life that is pleasing to God. Sumala pa sa Hebrewanon 11:6, without faith, without the faithless life, to please God is impossible. It cannot be done. Dili ka na mahimo. Ato ning ipadayon
kining atong lisgutan bahin nini. Ugma, og salamat sa inyong pagkinguban og ayaw kalimot. Pagsubay niini kay daghan patag paghisgutan. Ato pamanggi tuki ang operational will of God. Atong tun-an ang uban. So, gidapit ka sa pagpag-uban gihapon ini atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Doctrinal Bible Study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, salamat nining grasya nga among ipahimoslan bani kami sa among pagbuwag karong adlaw ay likay kami sa mga kabilinggan dada kami pagpalik dinhi ugma aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.